Maayong adlaw kanimo DJ Sam, ingon man na sa imuhang taga-subay ning imong programa online. Itago na lang ko sa pangalang Kim. Dili na ako na tinuod nga pangalan. DJ Sam, taga Negros Occidental jud ko, pero nagpuyo ko dinhi karon sa Manila. Mangayon taong pasaylo tungod kay akong language, dili man gyud siya totally Bisaya. Mao nang sabda na lang ninyo DJ Sam. Niadtong tuig 2022, nag-decide ko DJ Sam nga mag-stop sa akong pag-eskwela ug magtrabaho na lang ko dinhi sa Maynila. Tungod kay lagi, lisod kaayong among kahimtang. Sa una, budlay jud kaayo tungod kay wa ko nasanay nga malayo sa akong pamilya. Ilabi na sa akong mga ginikanan DJ Sam. Pero nagdugay, naging okay raman pud ang tanan tungod sa akong mga amo nga mga but-an gid pud kaayo. Fast forward DJ Sam, tuig 2023. Dako kaayo to nga heartbreak nako. Tungod wa ko magdahom nga maguba di ay ang among pamilya. Yes, DJ Sam. Nagbuwag ang akong nanay ug tatay tungod sa third party. Ang ingon, nangaliwa si nanay. Grabe jud ang akong kaguol ug kasakit nga nabatyaga ni adtong panahona. Sige na kog hilak matag adlaw ug gabi, DJ Sam. Dili jud madali DJ nga matunon ang nahitabo sa akong pamilya. Labi pa kay layo ko sa ilaha. Mao nang wa ko ilay mahimo, kundi magsigir akong hilak. Ug sa akong paghilak, matag adlaw dunay mga tao nga naga-advise nako ug naga-comfort sa ako. Ang akong kauban sa trabaho ug ang ako ang amo, ang lolo sa akong alaga. Yes, DJ Sam. Makaingon ko nga naagi sila tanan permi sa ako. Close man gud pud ko sa akong mga kauban ug ingon man sa akong mga amo DJ Sam. Naga-share na ko sa tanang mga panghitabo sa akong kinabuhi. O bisan ang mga rason nga nung naguba ang akong pamilya, ako pud nang gina-share sa ilaha. Sige kog sulti sa akong kaugalingon DJ Sam, nganong nahitabo pa mani. Mao na ako ang sigig pangutana. Milabay ang mga adlaw, bulan o tuig. Medyo naging okay na pud ko DJ Sam. Pero ang sakit, wa gihapon nawala. DJ Sam, doon ako'y nakaila sa Facebook nga usa ka lalaki. That time, wa pa sa kumunahuna nga makabaton og uyab. Pero tungod sa akong higala nga akong kauban pud sa balay nga akong gitrabahuan. Ingon pa siya nga patulan na daw nako. So gaistorya na pud nako DJ Sam, og sa wa madugay tungod nang uyab man siya naging kami pod. Yes, giuyab na ako siya DJ Sam bisan pag kabaw gud ko nga dagag atik-atik ning social media. Ug wa madugay nagka-feelings ra pud ko para niya. Tungod lagi kay but-an man pud kay siya DJ Sam. Ma-feel pud na ako nga love kaayo ko niya. Naging okay ang among relationship DJ Sam sa pila ka bulan. Kaila na pud siya sa akong mga igsuon og tatay. Maupod sa iyahang side. Kaila na pud sila nako. Kaila pud ko sa iyang pamilya DJ Sam bisan pag LDR ming duha. In short, happy. Og daghan na kaayo mig plano sa among relasyon. Para sa among future. Apan DJ Sam, dunay usa ka panghitabo nga wa gyud nako damha. Ang akong amo DJ Sam nga lolo sa akong alaga. Nagpadayag sa iyahang gibati daw para sa ako. Nakagusto daw siya nako. Nahigugma daw siya nako. Grabing kulba sa akong duga ni ato nga time DJ Sam. Seryoso gid baya ang iyahang pag-istorya. And yes, sa ako nang gikaingon nang uyab siya nako. Giingnan pa gani nako siya DJ Sam nga basin unyag babag ug dili musugot ang iyang mga anak kung ugaling man. Basin unyag pangit ang ilang pananaw sa ako ug maguba ang ilang relasyon sa iyang pamilya. Close jud kaayo ko sa mama sa akong alaga DJ Sam. Ingon man sa bata pud nga akong gialagaan. Unsa na lang kay ikaingon o galing man magkauyab ming duha sa lolo sa akong alaga. Pero ana siya DJ Sam, okay lang daw. Siya na daw bahala nga mustorya dito sa iyahang mga anak nga tuwa sa abroad. If ever nga maging kami. Right timing lang daw DJ Sam. Wala siya kahibaw nga doon ako'y uyab sa Negros.
Giingnan ko siya nga, mangita na lang siya glain kay daghan pa may babae diha pero ana siya dili daw siya DJ Sam. Tungod kay ako daw ang iyang gusto. DJ Sam 60 plus na siya. Ug ako 18 pa lang. Layo gyud kaayo ang agwat sa among pangindaron. Mura bitaw apuhan na nako siya. Pero ang iyang lawas baya DJ Sam og pamarog, dili gyud halata nga tiguwang na siya. Dili jud nako kaya nga sugton siya DJ Sam kay tungod naalagi ko'y uyab nga palangga kaayo nako sa Negros. Tarong baya siya bisan og layo siya DJ Sam. Isa pa, dili pud nako siya pwedeng sugton kay basin og malain unya lagi ang pananaw sa pamilya niya sa ako. Basin anya gunahon nila nga gipangwartahan lang nako si Lolo. Ang tinuod baya no bisan pobre mi, wa jud ko naguna-una og ingon ana DJ Sam. Mabuhi rami bisan ginagmay nga sapi. Hinuon buutan kay si Lolo nako DJ Sam. Grabe pud ang iyang respeto nako, ma-feel ko na. Support pud siya sa akong hilig. Andam daw siya nga ihatag tanan para sa ako. Actually, DJ Sam, gitagaan ko niya yuta. Apan wa na ko gidawat. Iya po daw kong palitan og cellphone. Pero ako pong gibalibaran, DJ Sam, kay dili ko gusto nga mudawat sa iya mga hinatag. Iya po daw kong palitan og kwintas nga gold, DJ Sam. Ingon pa siya nako, dapat daw maging practical ko. Kaso dili jud nako kaya, DJ Sam. Ambot ba? Siguro tungod kay doon ako'y uyab. Og dili ko gusto nga mapasakitan siya. Pero kabalo mo DJ Sam, nagkadugay. Makaingon yun ko nga, naanapod ko'y feelings sa iyaha. Tungod po lagi sa iyang batasan nga, perti man po niyang butana. O palangga pagit kaayo ko niya. Mao nang naglibog ko karon kung unsaon ko ni. Kay naaman ko'y uyab dito sa Negros. Dili po ko gusto nga lain ang hunahunaon sa mga tao din sa kong palibot. Palihog, tambagi daw ko ninyo mga followers ni DJ Sam. Ako na lang ba ning iset aside? O basti dun si Lolo? Pasagda na lang nako siya o mag-focus na lang ko sa ako ang uyab nga naa sa layo. Palihog, tambagi ko ninyo. Imong follower.